Nang paita dahil sa atong ang sitwasyon, pagkadaghan na sa lubabag sa atong relasyon, dili pa mahimo kitang tuha magmalipayon sa ato ang love story. Kita pagyod ang magadayon, live happily ever after ba ato ang ending. Wala bagyo'y makalupig sa ato ang kalabing promise na together. Kitang duha hantod forever, atong sagubangon bisag kung sama na ka-danger. Kung may tabibi girl ato kini nga makayanan, tungod buwag ta sa pilian mong ginikanan. Kay tungod lagi uyamot lang ug di pagyod watangan, simple lang ang kinabuhi ug di ko adunahan. Pero gihiguban ka wala nilain pa, buhaton kong tanan magmalipayon tanduha. Isaad ko kanimo ug di ka pahilamon sa ato akong maday. Kitang duha magmalipayon. Ikaw ra ang ako ang gusto, wala na makalabo pa kanimo. Bahati sa lapi, dili na importante kanako. Kay ikaw ang dugay ko na nga gipangayon, di ko musugot nga ikaw mapahilayo. Kay dugay ko nagiabot nga ikaw mo abot kanako. Abot na ang atong gikahadlukan, nangita o paagi ang imuhang ginikanan. Para kita duha mangga kay mapahilayo, ug sa gipili nilang gay gusto kanila nga ininyo. Pero nasayo to nga ikaw di gyud mo sugot, pero ginikanan nimo ikaw gayud gilugnot. Ug gipugos para lang mapakasal kaniya, bisag katulo ng luha sa imong mga mata. Kay lagi katong tawhana adunahan og sapian, doble-doble ang pitaka tindot ug sakyanan. Pero katong tawhana wala nimo gihigugma, ug dili ka malipay tungod sa iyahang kwarta. Paong ako karon pangga nangita og paagi, karon tungang gabi iandam imong impagi. Kay walay laing paagi para sila mapupugo. Kung ikaw pangga karon ako nalalabato. Bahati sa lapi, dili na importante kanako. Kay ikaw ang dugay ko na nga gipangayon, di ko musugot nga ikaw mapahilayo. Kay dugay ko nagiabot nga ikaw mo abot kanako. Kamayo kung dilalim ang atong atubangon, dagan pa mo pagsuway ang atong sagubangon. Para lang maakunta ang ato ang kalayaan, ug makumbinser ta ang imong mga ginikanan. Nga ikaw ug ako naginigugmaay na, wala na'y makapugong sa ato ang ugma. Bisan og simple lang ang kinabuhi o kira, as long nagihigugma nato ang usag-usa. Wala mi mahinahanglan og dagko nga balay, mahalong mga alahas bunga ang panimalay. Kay material nga butang mga hanaw lang gihapon, pero ang among gugmahan kini sa kamatayon. Say gamit sa kwarta kung wa mo magigugmaay, adunahan tuod mo pero magsige lang og away. Di ka baylo ang kwarta ang tinupod ka gugma, dili ninyo mapalit ug dili pwedeng ibalinya.